Good evening, happy Halloween. So atong istoryahan karon is about aning Halloween or kalag-kalag. So sa Bisaya pa is kalag-kalag. So nindot kayo paminawon ning kalag-kalag guys kay it's time to visit mo sa tuang mga family, relatives, mga friends nga makainom once a year ra gyud ni siya mahitabo nung kahinumdum ta. Then ako ganahan jud kay ko kanang magkalag-kalag na bitaw guys kay kami sa una mga gagmay pa ni during sa mga elementary days nga kanang magkalag-kalag na gani, di ba atong mama mag-prepare man og kanang mga pagkaon para ihalad. So daghan kaayo mga pagkaon iya ang handaon guys. Malipay kami kay nay magluto siya og kanang magihaw siya og manok, dayon magbiko kay kuan lagi ini kagabi maghalad man na sila sa ang tradition nato sa una is maghalad sa altar hangtod karon ana pa siguro guys no nga naanda na to ba nga mga tao nga kada kalag-kalag maghalad ta dayon ato pong dagutan og kandila. Then mo-visit ko ta sa sementeryo, dito modakot pud ta kandila or kung wala ta ka balo ang asa dapit ang mga libingan ng mga atuong sa mga atuang mga paryente, so dito na lang kita sa dakong cross modagkot no. Nindot jud kay paminaw ang kalagala guys kay kaning mga bata pabitaw tanong kay mana ato ta sa atong silingan kay daghan kay sila handa, daghan sila pagkaon na ay biko jud na guys, mostly biko kanang karning baboy, mga naay mga putahe ba, bisan pag nasa bukid mag-prepare jud na sila kay ang kuan bitaw guys no nga ang tradition ba nga sinunod na ingon ana ang ato ang buhaton kada kalag-kalag. So in ana ma-remember na ko guys ba nga kanang dito kami namuyo sa bukid nga lingaw kayo mong kalag-kalag kay mga tumigsilingan mga lag. So karon di na gyud ma-feel na mo ang kalag-kalag ilahi ra gyud ning kanang mga bata pa no, mga dalaga batan-on pa ta kay silingan jud ta padulong kay mga lag ta tag silingan kay mga lag ta. So mura pa ta kay ka-share guys about aning kalag-kalag. So maraming salamat.